Mateo Kapitulo 24. Gitagna ni Jesus ang pagkagunob sa templo. Sa pagbiya na ni Jesus sa templo, giduol siya sa iyang mga tinun-an o giingnan. Ginoo, tan-awa ragod ang kinatibuk-an sa templo. Unya miingon siya, maayo nga nakamatikod kamo ni ining tanan. Sultihan ko kamo. Walay bisag usa ka bato dinhi nga magpabilin sa nahimutangan ni ini. Tumpagon gayud ang tanan. Mga kasamok ug mga paglutos. Samtang naglingkod si Jesus didto sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinun-an misekrito pagduol kaniya ug nangutana. Sulti kami kanusa matuman kining tanan, ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan. Si Jesus mitubag, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kay sa akong ngalan, daghang tawo ang muanhi nga mag-ingon, ako ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Makabati kamog mga gubat sa duol ninyo o mga balita mahitungod sa mga gubat sa halayo, apan ayaw kamog kabalaka. Kining mga butanga kinahanglan mahitabo, apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Magubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Unya, dakpon kamo sa mga tao aron sakiton, ug unya patyon. Kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod kanako, ug daghan unya ni adtong panahona ang mubiya sa ilang pagtuo. Magbudhiay ug magdumtanay sila. Unya, daghang mini nga mga propeta ang manungha ug daghan ang malimbungan nila. Ug tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa daghang tawo, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ug kining maayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, iwali ngadto sa tibuok kalibutan, aron masayod niini ang tanang tawo ug unya moabot ang katapusan. Ang makalilisang nga talan-awon. Unya makita ninyo ang makalilisang nga talan-awon nga giingon ni propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Alang sa magbabasa, sabta ang kahulugan ni ini. Unya, ang mga tao nga anaa sa Judea kinahanglang managan ngadto sa mga bungtod. Ang tao nga anaa sa atop sa iyang balay kinahanglan nga dili manaog aron pagkuha sa iyang kabtangan. Ug ang tao nga anaa sa uma kinahanglang dili mopauli aron pagkuha sa iyang kupo. Pagka makalilisang ni adtong mga adlaw alang sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso. Busa pag-ampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Kay ang kasakitan ni adtong panahona labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon. Wala na gayoy mahitabo pa nga sama niini. Apan gipamub-an sa Dios kadtong mga adlaw, kay kun wala pa, wala untay mabuhi. Apan tungod sa iyang mga pinili, pamub-an niya kadtong panahona. Unya, kung may muingon kaninyo, tan-awa, di adiri ang Mesiyas, o tuwa siya didto,
ayaw kamo pagtuo kaniya. Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga propeta. Magbuhat silag mga dagkong milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kun mahimo. Timan-i nga gipasidan-an ko na kamo niini. Ug kun may moingon kaninyo, tan-awa atua siya sa dapit nga awaaw. Ayaw kamo pag-adto didto. Kun moingon sila, tan-awa nagtago siya diri. Ayaw kamo pagtuo niini. Kay ang anak sa tawo moabot sama sa kilat nga mukilab tadlas sa tibuok langit gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Asa gani ang lawas nga patay adto usab magpundok ang mga agila. Ang pag-abot sa anak sa tawo. Unya tapos gayud sa kasakitan ni adtong mga adlawa, mungitngit ang adlaw ug dili na mudan-ag ang bulan. Mga hulo gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalibutan. Unya mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tawo ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa anak sa tawo nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya. Unya mutingog ang dakong trompeta ug ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suok sa kalibutan. Ilang tigumon ang pinili niyang katawhan gikan sa tanang dapit. Ang pagtulun-an sa kahoyng igera. Kuhain ninyog pagtulun-an ang kahoyng igera. Inig pang lunhaw ug inig pang humok na sa mga sanga niini ug magsugod na kinig pangudlot. Masayra ninyo nga duol na ang ting-init. Busa, inig kakita usab ninyo ni ining tanan. Hisayri ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gayud moabot. Hinumdumi kini. Kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang tanang tawo nga karon buhi pa. Matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayud sa kanunay. Walay nasayod sa adlaw ug sa takna, apan walay tawo nga nasayod kanus-a moabot kadtong adlawa ug taknaa, bisan ang mga anghel sa langit ug bisan gani ang anak, kundili ang amahan lamang. Ang pag-abot sa anak sa tawo mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw, sa wala pa ang lunop, ang mga tawo nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyoay hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa nahitabo hangtod nga ang lunop miabot ug mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tawo. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babay magaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kung unsang adlawa muanhi ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini. Kun ang agalon sa panimalay nasayod pa unta unsang taknaa sa gabii moabot ang kawatan, magtukaw gayud siya og dili mutugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab
kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang buutan ug ang ligoy nga sulugoon. Busa, kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon. Kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag kanilag pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tananiyang katigayunan. Apan, kung dautan siya nga sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muli ang akong agalon, ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon, ug magpalabig kaon og inom, uban sa mga palahubog. Unya, ang agalon ni adtong sulugoon mahibalik usa ni ana kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibalui. Unya, tagud-taguron siya sa agalon ug ipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon.